57 ka mga sakop sa Drug Enforcement Unit sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ipaubos sa kinalit nga drug test. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Unang gipatawag ang mga personnel sa Drug Enforcement Unit kun DEU sa Lapu-Lapu City Police alang sa usa ka tigom uban ang City Director. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon nga sensitibo ang trabaho sa mga taga DEU aron masiguro nga walay ni usa kanila nga nalambigit sa gidiling drogas, gikinahanglan silang mapaubos sa drug test. I want nga ang akong mga tao dili pagdudahan that they are using or indulging in illegal drugs. So, mo ni pinaka best move nato nga sila mismo kung ma-sure nga clear sila. Sa 57, may unom kanila ang gikatahong wa makasalmot kay may gitambungan kining hearing. Hinuon gipaniguro sa pangu sa City Intelligence Branch nga mapaubos gayud sa drug test karong adlaw ang tanan nilang mga personnel. Matod sa City Director nga hingpit na nilang napuhag ang mga dagkong drug personalities nga naglihok sa dakbayan. Hinuon wa sila mulugak sa ilang kampanya. Sa kadaghan sa among nasakpan diri ko bisag ko ginagmay kung kami maka-follow up nga do sa Cebu City, there is no reason nga dili na namo mapuga. Aron mo tugaan kung naagod sila source diri sa Lapu-Lapu nga dinagko. Hayan ug mga adlaw, masayra na ang resulta sa drug test. Uban ni Renan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.